Sa bispera sa kapistahan sa Balang Bata, gidagsa ang solemn food procession nga gisalmutan sa gibaraban ng 1.1 million ka mga tao. Pumanini ang Misa Pontifical ug naandang traditional sinulog dance. Anang report ni Nico Serino. Saktong alauna sa hapon nitong Sabado gipagawas ang imahen sa Balaang Bata sa compound sa Basilica. Hugot ang seguridad nga gipatuman, kaubang giprosesyon ang mga imahe ni Senior San Jose ug sa Mahal nga Birhen. Dunay gamay kabag-uhan sa rota sa procession. Inay moagi sa parte sa N. Bacalso Avenue, mitipas hinuon kini sa may J. Alcantara Street padung sa Dan V. Rama. Lakip sa miapil sa prosesyon ang mga nursing students sa lain-lain nga mga eskwelahan. Feeling kay maka-sacrifice po self niya, marag devotion na po siya for Santo Niño. So may giampo nimo sir? Makapass sa board exam, yay, kami tanan batch. Mas layo ni na route kaysa usual na Mango Avenue. Munang amo lang giapas-apas gyud kay for the ninyo. Nagsige lagi may katawa kay mayos ninyo na ra siya diha. Wa gyud mo nangadto. Nanggukod gyud mo. Nagbarog ko kada adlaw ako niya tuwa niya karon nagabuang maggukod ako. Wa panumbalinga sa mga deboto ang kainit sa panahon. Bana-bana sa kapulisan, moabot sa 1.2 million ka mga tao ang miatinder sa solemn foot procession ni adtong Sabado. Sakripisyo gyud daily. Naandan na gyud. Naandan sa mga ginikanan pa. Makuan, nakakakuha ng balahibo. Nakakapangirabong balahibo. Too much. Parang umiiyak na. Bepa mo nakakaiyak. Dihang nakabalik na sa Basilica ang mga imahen, gihimo ang Pontifical Mass sa Bisperas. Nagpreside sa misa si Cebu Auxiliary Bishop Medefil Billones, uban si Archbishop Palma ug uban nga mga obispo. Children were naturally magnetized to Jesus. They were drawn to Jesus because Jesus is the same as the Señor Santo Niño, the magnet of love. Human sa misa, gihimo ang traditional religious sinulog. Gipangunayan sa kaobispuhan o kaparian ang pagsayaw sa imahen sa Balaang Bata. Dungan sa pagpadangat sa mga tao sa mga intensyon ug pangaliya ngadto kaniya. Usa ka oras nga sayaw sa mga tao nga dunay nagkadaiyang nga mga panalangin, pangaliya ug pasalamat ngadto sa Balaang Bata na anda na gyud sa kadaghanan nga matag Sabado, Bisperas sa siyang kapiyastahan, himuon kining traditional religious sinulog. Ang mga first-timers sa traditional dance nabilib sa hugot nga debosyon sa mga tao. It's very satisfying and I feel that my soul is very complete. No, attending here is such a blessing. Sa health, sa wealth, yes, especially sa family, sa parents. Mawalay mo kakapoy. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.